Hapon. Akong ate ay mag-deliver siya mga ukay-ukay. Dara ay. Karon mauli nako ay kay gikan mi ko diri god nako gitrabaho sa ila. Nya mauli na pug ko. Nya mag-deliver siya karon sa iyang mga ukay-ukay dito sa Cordova. Okay, sige, mag-drive na ming duha. Okay ra ni mga bata dre kay naaman sa sulod sa subdivision. So di man ni pareha dre sa gawas na bawal gid ang bata. Naaman sulod sa subdivision. Okay ra ni dre. Miss Cordova sa checkpoint. So border pass ra itong kinahanglanon, border vehicle pass ang ipakita diri sa checkpoint. Tara ko bossing. Salamat kay bossing. Salamat sir. So, vehicle pa. Sana na kay burger, vehicle pass. Sotoy bas, the flash. So, data sa Cordova. So, dali ko kay magluto sa amo. Magbayawan ko sa kasawa. Taman kay di una ko sa mga ate lagi tugay kay dito. So shout out ko ni Charles TV, ni Kim Clive Manatad, ni Graf DYI o ni Bisaya Studio akong suki na vlogger o si Ship Obang. Salamat kaayo sa tanan-tanan.